Morning guys, unsa kamusta mong tanan? Dengag liguan, say magideng apa? Dengag kamutis Gabriel nagkiyong-kiyong intaw kay nasama dagpuhod panggus gahapon. Kay agda nas kilid sa Sibjon tong karaan nga buhi ko. Grabe gajeng dangaga ang daghana na din nga disgrasya diha. Kapila na kami. Sa gahapon sa timingan kay grabing dangaga magagianan kay nag-uwan-uwan man. Gikan mi nag-charge sa mga cellphone dali paliton mig sidaan nagadali lagi taon mig uli kay mga bata ra daris bahay. Sus mama jay pagliko na may inga na simplang bitaw na basta grabe lagi jara nga ina. Pero gajud kog sus ginuko gajud ko nagdahom may inga to kuan. Madugani ka nakapajama ko kay wa ko nakapajama labaw ko magisig ko pud. Nagisa mo nagrabi-rabihan kay nag-short man si Ja. Grabe sus ginuko di ta mag wa lagi di lagi na ta mahibaw ag disgrasya. Grabe gajud. Jud ta magkuan jud. Di mahibawan. Guys, nagdangag may kamuti kaya mong ikamahaw. May magkamuti, tagaan maming nanay kamuti. Ngadto na musputi das sa tong adlaw. Hindi may hatid di tatay, naghatid may prutas ni Ja. Now guys, may kamuti lamiin. Na guys, wow, ar lami akajo luto naman ni pa, luto na ni pa no. Wow, mo pamahaw guys. Kamuti. Kami, uy, ming anak kami nga mapasok kaming. Bugoy. Lami na lang dyan sa kamuti guys. My favorite. Lami ni parisag kuan. Kanang naay buad. Magatang may darig na mo aging isda. Kaya rong paris dadtos kamuti. Dapaw na sakit lagi mong tiil pa. Wala sakit lagi mong tiil. Ngat pa. Wala lagi. Angay gajud na aksyonan ng karsada diha kay grabe gajud nga disgrasya alangan magunsa na pa na aksyonan ninyo manguha na pud nagkinabuhi diha. Grabe pud nang karsada ha uy arang dangaga jadi bra bajud mawad ana diha tubig. Lati sige agas-agas na yung tubig. Kapila na jud daga dari sa mga daghan tuling. Ha? Ngat lagi. Dari sa taga mga kapila na pud na kuan diha kumba kay kana laging subidaon si jang alanganin si ini subida ingan nga mubiyo pa ka muro pa ka mubiyo sa inig biyo ni mga na jarang dangaga simplang jud tujud jud agligid grabe gajud ka kulba gajud ka ajo jara hanggang kadlekan jag simbakog na nga undak ag simbakog ginuukon sa unlag mga anak mas gadali-dali mi gyapon kay ang mga bata sila ray nabilin dari mo na hinutoy hitabo disgrasya na hinuon saan man lagi ng disgrasya di o man lagi ta magdahom og nay disgrasya ang moabot di man jud lagi nataa ko ano nga nang adlaw na mga tabong ni maadto naampo jud kanunay gajud ang andam sa tong kinabuhi dahil kalibutan na kay anytime jud ta kay bawg tanang kuana di ay kuhaon ta ni Ja. Si Gabriel guys ug duha ka bangus karang isa among sabon karang isa among isugba mong iparis sa tus kamuti alami aman iparis sa kamuti. Asang hiluan dito guys, ripo. Asan sana guys, kang kiskisan. Oh, isog badi naman siguro kiskisan, isog ba yan oh? Guys, ang kiskisan ng isa guys, di ah. Kanang isa din na kiskisan rin, isog ba? Nabalihin kay rong di ma. Kuan, tamad. Wala, hindi ko. Lipay dari mga sikiting ngayanahan man lang sinabaw sinugba ato na muming unsa na muming unsa na mo inaghuman na pamahaw kay naman may injong bahin ha injong mga bukag-bukag ha ito lagi hait magkagwang na di man mudut dah duktan deh okay enggak na muming tagaan man si imo tagaan man injo sama na lang apol dito ya dari hugas sa apol dali hugas dari dali ka hugas na hugas ng apol ni bibi
Ganahan kag fish no. Wow. Katura ka dito ka. Ano basa-basa dani. Apple kuno gidaha guys. Ganahan mag-apple si Kim Kim. Kuya pud nagag-apple ya. Ha? Kili ra man ka. Hiwaan guys. Kapapa, kakuya Kinkin, kang Iliya. Kareha ikog taas. Heh. Kare tag sami dani, kami lima. Kapapa, kang kuya Kinkin, kay Inday, Butang ni. Guys. Enjoy riming. Ano mi guys, bahin ba? Ay. Sugba man rin namang isa. Ano guys, among sampang sabaway o sabaay. Hello, good morning. Nagluli-iliin taon si Taras buho guys tiya. Nagluli-ili. Hi, limonade, fruit soda. Kumusta naman mo si Royal? Kaya po Sprite o paman. Uy, good morning mga palangga. Good morning. Hala, gat-gat na. Gat-gat pag bata. Gat-gat pag mga cutie-cutie pay. Mong parisan og kinilaw. Sanapi kinilaw. Mo na mong parisan guys og sinugba og sinabaw. Kamuti. Miin kaso. Nganta ninjo. Ito naman na sa guys kung maluto na rin sinabaw o sinugba. Nga na anday guys ug magsugba kay arong pusto na si dahon aron di mapagod. Dahon aron di mapagod guys. Murag panakot sa pangsabaw. Tawa may foil dari. So kari dahon na lang. Dahon may gamit sa probinsya. Kari mo rin ag pangsabaw. Wala pa rin mo isang pares. Grabe, baga ni mo pag nga. Opo ni baga. Oo, pa din yung baga. Ito yung mabuto na. Grabe, nagdaab-daab guys. Bago man rin ikuan kaya rin may subaan unja. Kahup-hup da rin. Sa managidang agbi mo. Kuha na, ini tubig. Ini tubig dahil. Ngunod nag-isdang sinabaw. Okay. Grabe kadyo guys ga. Tujo manig na ibagol kay rong agisang baga mo ang mga kuno dari. Pasok ka. Ni na parang hinay. Sabi niya mang kukir ga. Luoy laman ni gas-gas ang tuhod. Grabe nagdaab-daab man. Di may batang naguna-unag kamuti. Sakpan. Hala, sakpan nagbata. Sakpan nagbata nagkaon og kamuti. Hala. Ngana day kamuti be. Lami man ano. Kutasa na siguro ning bataan ni kay una-una na magkaog kamuti. Kutasa na kalangga. Sus, una inam naman kag milk ganina. Be, hala, naning kamot ning taon ko bati kaon arbuda ka. Di sana ka nakapagdan ning imong burluloy. Kagguwang na. Di sana man na nimo ha? Ito to gripo. Ato ipo. To gripo. Gripo. Di kay ipo. Ipo. Gripo. Gripo lagi. Di lagi ipo. Gripo. Gripo. Gripo maan. To gripo no. Tapos papa nagsugba dadto. Kombati day, kaon day. Kombati dali. Humot na lagi na pa mo sinugba.
Nara ka ha, panghinay ha. Kay mahagbang ka ha. Nagbatang gamanting. Maak. Hamay na maak. Endos. Umigas. Paakas umigas. Haman dapit. Ayo. Nauuayo. Nas imong uuayo. Nas ko nang uu. Tila. Nam umbeg. Ang inom tubig kinakaan man na si jag kamuti. Uhaw. Kumbati daghan nag inom bi. Luto na nang imong sinugba pa. Luto na sinabaw. Guys, din nagsinugba diha. Wow, kalami na lang jud. Nagsinugba pud. Sinugba. Pag sinabaw, dahil pag sinugba. Kung sausawan guys, mga bata, karilaha, toyo, dabatangan hagamay suka. Karon di pagkaadyo. Kuan. Pagkaadyo. Parat ba? Lahan man sila ni sausawan. Ning amang akre ang mga guys diha. Saan na po karepet ya? Pa nga daghag sili. Mangga ya? Sili, daghag daghang asin. May gipatuna. May gipatuna. Sili. Alakin kin. Dali na, day! Hamas kuya, kin be. Mamahaw na mi, guys. Tawag to sila la. Dali. Inday, tawag sila kuya, day. Inday. Tawag mong manghubi. Kin. Ano masawsawan dia? Ati mo plato ya, Ha? Mambong ka na. Yan na guys, mahaw na mi. Luto Yung na. plato, Rabi, kutsara po. Ba? Yapod. Yapod guys, tiya. Wala man pa'y luto. Mahaw tanin jo. Mahaw tanin jong tanan. Na guys, mahaw tanin jo. Ayo. Jadi mahau rai na, mahau. Ayo. Mahaw tanin jo. Naday, mahaw tanin jo. Ayo. Nada na, luto dia. Gahan kag luto, dapay luto. Dapay luto guys, tiya. Anday, kututo. Gay ko toto. Pag imo toto, pag hinay ka magbeng, majabo. Pag hinay. Dala batangi imong plato. Na, very good. Maukla ko. Kamu una ka kay big girl naman ikaw. Big girl naman yung baby ni mama no. Kuya Kinkin, to pas dito silas nanay. Ako na. To, basta muli las nanay atom na sa magatong-atong ladto. Manama. Mana? Okay. Mana? Ano ta? Nganta ninyo? Kay sinabaw na pisnog ba? Dawaw ko dito. Ayo na. Mga tanin ko. Kuya Kinkin, nandiyan ako sa magkaon. Ini naman. Di ko magkakamote? Kay? Hagbang, kain naman na kamuti. Luto na pegahan, lutuin mo na. Luto na pun. Bugay, luto ni mo lang. Malangan, luto. Nabutang nga sabaw, da fish food ha. Okay? Okay. Oh, ikaw lang butang. Nabutang nga fish ni mama? Ha? Butang nga fish. Okay. Kamu maday. Nasang pili ag bekeg kay delikado. Dado. Dado man. Delikado sa bibi. Na may bekeg, di man na pwede sa bibi. Sabaw. Kuan ni butang gi sabaw la. Dari ang butang gi sabaw. Nagsisag na yung mga sabaw. Sinugba ka? Ang pagka sinugba? Sinugba. Diyan ka sabong bakit jay. Sabong nga bakit. Sabaw ko ng baki, guys. Bukan ka sabong bakit. Na, di pa sinabaw ko andra kanang may sinanuban. Huwag baka nagbitik ya. Man. Yan. Mabisa bulubog. May kamot. May ingay nyo. Ami kayo. May tayo. Ami. Nagtatagakot sa mga pa. Apa? Ming, Ming.
Paghuwat mo ming ha, kay kuan man mo ron ha, inigman ha. Tapos kin sa boss. Kaya na siguro to. Diri nga rin. Ano na rin? Very good ka, Diyos Iliya, kay daghan na jag nakaon. Kaduha naman ni janing dugang og luto. Wow, ganahan day ka sa fish bee. Ganahan dyan sa isda. Yung favorite. Sinabaw. Sino ba? Sinabaw ito, sabaw-sabaw po na. Ala, lami ano. Wow, parang kadyo ka. Ganadon ka, agamang chikiting. Chikiting na gamang. Dugang na pa sa luto. Tsa, grabe. Katulunan ni dugang ni amang gaming baji. Bunyag na. Minta dyan mga vitamins kami. Ano yung pinamig dari? Kuy, nawa mo lagi. Ha? Ano yung pinamig dari? Oo, tanong eh. Ko yakin kin gikan man nagbakiro datos basa kay na may bag-ong nag-ani. Dato sila nagbakiro kay daghang sagbot. Nato na diretso man tulad to ubos sila tatay wa paning uli. Marutong salinan. Nga naman nagbakiro na pasilong na nilang mga buhiin. Utso naman. Hindi ah. Fish. Sabawi ha, pero lamiin nagkaan ha. Sige na day, kanan na day. Tiwas na. Gup, sabaw. Gahan na yung sabaw. Mahal ko. Pinabaw nga fish. Tintin, amang. Tintin. Mauna. Mait na ito, tintin. Para janggi. May himagjan kay good. So guys, mora na imong video rong adlaw guys. Salamat ka Diyos inyong kanunay pagtan-aw sa mga videos. Manghinaot ni nga di gihapon ninyo i-skip aga mga ads kay mo na laman mo na among arkansiya kay puhon-puhon magamit sila na makaadyo. Kay bawo na mo sa among gamitan na uga sa padung. Dagdayan mag-thank you na kanila day. Sa day ko na siya. Mara kay eat. Guys, salamat ka Diyos inyong pagtan-aw. Bye na nila, bye. Bye. God bless na tang tanan. Bye pa. Bye-bye. Si Papa yung tao, nagkiyong-kiyong na may kuwasang tiil, bangan-bangan. Bye-bye. Bye-bye. Butangan ni Jag Matrikakaw, karon dali maadyo. Kanang kwamag sa Matrikakaw. Bye guys.